Giaprobahan sa Supreme Court ang gagisangat nga Temporary Restraining Order, TRO, nila ni dismiss Mayor Michael Rama o Mandawi City Mayor Jonas Cortez og tungod dinhi daw sa nabuhian sa dugo ang partido Barug Team Rama. Nabuhian og dugo ang mga sakop ni Rama mga kabombo. Kay makadagan pa man siya og balik sa 2025 nga eleksyon. Pero wala kini nagpasabot. Wala kini nagpasabot nga makabalik na siya sa City Hall karong November mga kabombo. Kay lahi man tong iyang gifile nga TRO batok sa kini aga Comelec mga kabombo. Kaning nakuha nga TRO ni Mike Rama batok ni sa Comelec. Human nga nipagawas og pamahayag si Comelec Chairman George Garcia nga ilang ipatuman ang desisyon sa ombudsman nga dili na pwede makakupot og posisyon sa gobyerno si Rama mga kabombo. Niadtong October 3 manggod nipagawas og desisyon ang ombudsman nga perpetual disqualification batok ni Rama. Gidismiss yun siya sa iyang posisyon mga kabombo. Di na siya pwede makakupot og posisyon sa gobyerno. Unya pending pa man ang iyang pag-apilar sa mayor sa iyang kaso. Pero pagpangayo ni og kining TRO batok sa Comelec para maapil gyapon ang iyang pangalan sa baluta, nakakuha siya og TRO mga kabombo sa ato pa makadagan pa gyapon siya sa umabot election 2025 mga kabombo. Ang kaso nga nepotism ni Inday Jusa Chongbian maoy nakapadismiss ni Mike Rama mga kabombo. Apan si Rama malaumon gyapon nga ma-reverse ang desisyon sa ombudsman. So sa post ni Mike Rama, matagpan niya tuloy ang laban. Praise God. Daghang salamat Senyor Santo Niño. Ay si kabauta kani si kanhi Mayor Mike Rama mga kabombo. Grabe ni ka kuan relihiyoso o niya ang iyahang faith, ang iyang pagtuo ni Santo Niño di masukod mga kabombo. Ko man siya kanang diboto man po ni Senyor Santo Niño. Pareha ni Governor Gwen Garcia, diboto po ni Senyor Santo Niño mga kabombo. Kahinumduman nga sila si Mike Rama o si Jonas Cortez di file og TRO batog sa Commission on Election Comelec may labot sa latest resolution nga nag-disqualify kanila nga magpapili sa 2025 nga midterm elections mga kabombo. So sa ato pa nabuhian og dugo ron ang mga supporters ni Mayor Mike Rama og ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga makadagan paghihapon sa umabot nga piniliay mga kabombo kay nakakuha man sila og TRO mga kabombo. Alas also 26 na sa